Misaysay si Pedro didto sa mga tumutuo sa Jerusalem. Gawa Kapitulo 11 versikulo 1 hanggang 18. Unya, nadunggan sa mga apostoles o sa mga tumutuo sa Judea nga ang mga dili Hudyo mi dawat usab sa pulong sa Dios. Busa pagbalik ni Pedro sa Jerusalem, gisaway siya sa mga tumutuong Hudyo nga mituo nga ang mga dili Hudyo kinahanglan magpatuli una sa dili pa mo ipon kanila. Miingon sila kang Pedro, ikaw o sa kahudyo, nganong miadto ka sa balay sa mga dili Hudyo, mga tawo nga dili tinuli, ug mikaon uban kanila. Busa gisaysay ni Pedro kanila ang tanan nga nahitabo kanya gikan gayod sa sinugdanan. Miingon siya, samtang nagampo ako didto sa syudad sa Jupa may gipakita kanako ang Dios. Nakita ko ang sama sa lapad nga habol nga nagapaubos gikan sa langit. Ang upat ka eskina ni ini gihiktan, ug kinimi hunong duol kanako. Gitutukan ko kini ug nakita ko nga ang sulod ni ini may nagkalain-lain nga matang sa mga mananap, ang mga mananap nga nagalakaw, lakip ang mga mabangis, mga mananap nga nagakamang, ug ang mga nagalupad. Ug nadungog ko ang tingog nga nagaingon kanako, tindog, Pedro. Pag-ihaw ug kaon, apan mitubag ako, Ginoo, dili kini mahimo tungod kay sukad kaniadto wala gayud ako makakaon sa mga mananap nga sama ni ini, nga sumala sa kasuguan hugaw ug gidili nga kaunon. Unya misulti pag-usab ang tingog gikan sa langit, ayaw isipa nga hugaw ang bisan unsang butang nga gihinluan na sa Dios. Nahitabo kini sa makatulo, ug pagkahuman gibira kadto balik ngadto sa langit. Niadtong oras sa usab may tulo ka tawo gikan sa Cesarea nga miabot didto sa balay nga akong gisak-an. Kadtong mga tawo hanagisugo aron pangitaon ako. Ang Espiritu Santo miingon kanako nga dili ako magduha-duha sa pag-uban kanila. Kining unom nato ka mga igsuon kang Kristo nga taga Jupa kauban ko sa pag-adto sa balay ni Cornelio sa Cesarea. Pag-abot na mo didto gisultihan kami ni Cornelio nga may nakita siya nga anghel sulod sa iyang balay, ug miingon ang anghel kanya, pagsugo ug mga tawo nga moadto sa Jupa aron sa pagkuha kang Simon nga gituwag og Pedro. Isulti niya kanimo kon sa unsang pamaagi nga maluwas ka ug ang imong pamilya. Ug sa nagsugod na ako sa pagsulti, mikunsad ang Espiritu Santo kanila sama usab sa iyang pagkunsad kanato ni adtong una. Ug nahinumduman ko ang giingon ni Ginoong Hesus, nang bautismo si Juan sa tubig, apan kamo pagabautismohan diha sa Espiritu Santo. Busa kadtong maong panghitabo nagpamatuod nga ang gihatag sa Dios kanatong mga Hudyo sa dihang kita mituo kang Ginoong Heso Kristo gihatag usab niya sa mga dili Hudyo. Busa kon mao kini ang kabubuton sa Dios, kinsa ako nga musupak ni ini. Sa pagkadungog ni adto sa mga tumutuo nga Hudyo, wala na sila manaway kang Pedro ug midayeg hinuon sila sa Dios. Miingon sila, kon mao kana, gihatag usab sa Dios sa mga dili Hudyo ang kahigayunan nga maghinulsol aron makadawat usab sila sa kinabuhi nga walay katapusan.